Gikalot sa tropa sa 27th IB ang bukog sa kanhi New People's Army nga naglihok sa Pakibato District nga gideklarang missing sa pamilya sulod sa siyam ka tuig sa Sitio Banban, Barangay Lumiad, Pakibato District, Davao City. Nailang biktima nga si Richel Daydayan alias Toto Siloy nga 14 ka tuig ng ilawom sa unit sa napatay nga si Leoncio Pitaw alias Commander Parago. Subay sa investigasyon si Daydayan biktima sa Kangaroo Court kun hukumang bayan sa NPA. Sumala sa asawa sa biktima nga si Annalyn, iyang bana 35 anyos niadtong tuig 2013, dihang gideklarang missing kini ug nahibaw-an na lang niining namatay human gitugan sa iyang kauban sa kalihukan. Mga kanhi NPA rasab nga naa sa mga sundalo ang mitugan kung asa gilubong si Daydayan. Nagpasalamat sab ang pamilya sa biktima kay mahatagan na nila kini og tarong nga lubnganan. Sa mga nagtabang sa amoa nga nakuha na mo ang bukog kay para kuan na mo ma-plaster siya nga sulod sa siyam ka tuig na mo pinangita sa iya ha. Karon pa yun na mo nakita. Mensahe nimo para sa mga kauban niya sa una nga naghimog katong akong mensahe sa mga kauban niya nga NPA kaniadto nga ilang gibuhat sa iya ha. Nga unta unungon na nila ang ilang pagkuan sa mga tao nga patyo nila nga walay mga kuan nga hustisya maluoy mo sa mga tagtungod. Gikondina ni Lieutenant Colonel Tesoro ang commander sa 27th IB ang gihimo sa NPA kang Daydayan nga wala man lang misulti sa hinungdan sa kamatayon niini. While we are condemning this cruel act committed by the communist terrorist group, the unit extend its deepest condolences to the family of alias Toto Seloy, particularly yung wife niya po, si Annalyn, and yung anak niya na nag-witness ngayong araw. So what we have witnessed today is a testament of the brutality of the communist terrorist group. The group do not have regard with human life and even killing yung mga former members nila and yung mga supporters. Siguro antayin natin na matapos yung investigation and then antayin din natin yung resulta kasi nag-request pa tayo ng DNA. So dadalhin pa yon sa Pamkrame siguro. So medyo matatagalan pa yon talagang ma-prove na yung human skeletal remains na yon belongs to a certain Richel Daydayan. Gipahiluna na karon sa pamilya ang nakalot nga bukog ni Daydayan. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.